Morning. So for today's video atong himuon manglimpyo ta og saging. Panglimpyo ato nga saging. Murag medyo sagbot-sagbot na, palibot na. So ani itong lampasan atong nga saging. Palibot. So lakatan ni siya. Lakatan ng saging. Pinagpihan ang palibot aron malipay pud no, malipay pud sa ginga. Pinagpihan ang palibot ng mga saha. Itong kuhaon mga tagsahaan ni ron transplant na po nato. Ang Nagmay pa. Dako ra nga. Okay. So mani mga sagbot ng toro ini sa atong iyo sa ani, ha? Lampasan. Aron po na makaging hawak ko ng mga saging. Kuha natin unas. Itong kuhaan ng mga dahon na laya. Oops. Dahon na laya. So ato mga lansunis. Gagmay pa man. No? Gagmay pa. Wa kaya di sa dahon? Sa? Kaya ka na dahon ka na bunga saging. Saging? Kaad to. Ako'y putlon nga saging. Tara, sumuli din ta. Pag-una na lang. Ano na pagulat ko ah. So, ini ang ato nga inipiyuhan ang sa kuan. So magkuha tarog saha sa pundan no atong itanom. Kuha ta. Saha sa pundan. Inipiyuhan niya ko ni. Sipag lang tagtanom yun kaya may lang data mo palit sa merkado. Hindi na mga saging ron halak ay kilo 40 na. Kung ay mga yuta di ang pwede tamnin na lang ninyo. Hindi mo sige palit o saging anang merkado kay mahala nya. Gusto mo ka og saging nga pure nga walay chemical pwede pa, no? Wala mo pahinog, no? Sa bunuhanan na po nato nitong saging diri.
saging harbison na to. Ano ba? Parang mo. O, ano kun ara? Wala. Ako sawanan ni. So, din hilang kakutob for the next video na pod. So, thank you. Thank you for watching. Bye-bye. Nilaw ko.